Mga higala ug mga kaigsuonan, sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausab ang usa ka taknang tulumanon nga naguluhan mga langit ng labdag sa kinabuhi. O kinikaron ang inyong igsuon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, makig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna nga mga paghatod sa mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master. Padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong programa inyo kining mabati nining 26 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsuonan. Og dinhin ining maong sibihan sa RPN Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City, mabati ang tulumanon matag adlang Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli nini mga kaigsuonan sa matag adlang Martes ug Huwebes sa alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsuonan ang programa, makita usab kini sa YouTube. O ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa TV5. O ang pagtulunan sa PBC mga kaigsuonan, gitukod kini sa magtutudlo walay lain ang Supreme President and Founder. At i-display sa screen. Divine Master Tomas D. Eugenio Sr., PBC Supreme President and Founder. O ang maong pagtulunan na nagpupot kining mga kaligunan nga narehistro sa atong gobyerno sa Securities and Exchange Commission niadtong Agosto 12, 1971 o ubos sa numero 45013. O ang pagtulunan sa BBC kasamtangan nga ginumalahan sa Executive Vice President and Chief Minister wala lain mga kaigsuonan, Reverend Charlito R. Eugenio, PBC Executive Vice President and Chief Minister. O nga mo mga pag-acknowledge o paghatag o mga pagpasalamat sa mga kaigsuonan nga naghatag suporta sa mga nagkalilaing mga radio station, mga kaigsuonan Visayas ug Mindanao. No? Ang ato ang programa din sa Balingasag, Misamis Oriental nga mabati kini matag-adlong Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa gabihon. Gisuportaran kini sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio atong i-display. Okay. O ingon man ang ato usab nga paghatag og pagpasalamat ug pag-acknowledge sa Chapter President dinhi sa Singaran, Zamboanga del Norte Branch number 63. Nagasuporta usab kini sa atong sibihan dinhi sa RMN DXDR Dipolog, Chapter President Elpidio Feliciano. Inabagan usab sa iyang Vice Chapter President nga nagahatag pod og suporta dinhi sa DXDR, RMN DXDR Dipolog, Vice Chapter President Orlan Jaime. Og ang Chapter President usab mga kaigsuonan nga naghatag og suporta dinhi sa radio station sa RVFM 105.7 sa Puting Bato, Merida, Leyte Branch number 30, Chapter President Noel Feliciano. O ang iyang Vice Chapter President kaabag Japon, ang Vice Chapter President Idlin Dumagsa. Ingon man ang atong pag-acknowledge usab sa Chapter President din sa Dipolog Branch number 19, Chapter President Gregorio Arellano. O ang uban pa niana nga mga Chapter President mga kaigsuonan sa sunod nga programa ato usab nga i-display ang ilang hulagway para sa paghatag natog pagpasalamat silang pag-angkon og mga radio station diay naghatag sila sa ilang suporta. Og ang Legal Counsel, PBCM Legal Counsel mga kaigsuonan, walay lain ang PBCM Legal Counsel Attorney Ramil Carion. Ang among mga pagpangumusta sa tanan nga nagasunod, labi na sa mga kaigsuonan nga niyas tinipong bansa sa Amerika, nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson, ni Sister Rizel Barbosa sa Moramos Graham, o sa mga Amakiton and Hermias family, labi na sa igsuon, Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila sa programa via Facebook Live,
from United States of America. Atong mga kaigsunan usab mga nagahatag og suporta og nagsunod kanunay dinhi sa San Francisco, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino, dinhi sa Prosperidad, mga Ambrosio Verano family, dinhi sa Butuan City, Sister Marina Hubay Campado og ni Brother Demetrio Campado. Atong igsoon, Engineer Brother Derwin Bobong Mangalos ug siyang kapikas Rosita Co Mangalos, dinhi sa Claveria, Froilan Angina Factoranan Mangalos, tanan ng mga kaigsunan nga nasulod sa PBCM compound. O gingon man ato igsoon Brother Jerry Idkila dinis Taguluan og sa imong pamilya, Brother GC Salazar o sa ka-chapter president dinis sa Lipa, Batangas. Kumusta at sa iyong buong pamilya at sa iyong may bahay. O sa tanan nato nga mga higala nga mga salesman usab nga nagasudong sa programa kalakip kamo sa among mga gipanimbaya. Og niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana mga kigsunan i-text lang sa numero mao kini 0917-811-8882. O sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpailapa sa kauban nga mga ibanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan. O ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ibanghilista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Og akong pagpangamusta nila ni Rosalita Feliciano og iyang anak nga si Rami Paluray og iyang bagong membro nga si Sister Tunya Dagpin nga taga Putungan Concepcion, Misamis Occidental. Og ako pong pagpangamusta kang Auntie Marcelina Bunga nga taga Bugo, Puerto. Og sa tanan lang nato nga makigsunan sa pagsuporta ning atong programa, mga langitong lamdag sa kinabuhi, kumusta diya kaninyo? Og ni karong higayuda, ako ko mong ibalik sa kauban nga ibanghilista. Nining higayon na mga kaigsunan, dili na to makauban ang Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kay aduna siya importante usab nga giasikaso, doon na siya gihimo nga pagbisita sa branch meeting dinidapit sa Cotabato. Busa kita lang karon Brad Dever o Brad Rini, magitasan ni Reverend aron sa pagpadayon sa atong programa. Din ato karon nga pagatukion o hatagan nato katinawan ang mga tigpaminaw ug uban pod nga mga nagasunod sa atong programa. Ato usab nga gipanawagan kanunay sa pagpahinumdom sa mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM nga dili nato pagkalimtan ang ato ang pagsaulog sa ato ang gitawag og celebration nga atong gipahigayon ko na katulo sa usa ka tuig. Then karong umabot nga Marso, mao kini ang unang pagselebrar ning tuig sa 2023, Marso 10, ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Pag-usab padayon ang mga pagpasabot o pagpahibalo sa mga kaigsunan nga padayon ang ato ang contribution para sa Palace Reconstruction. Kinsa kadtong adunay mga grasya nga ihatag, pwede ninyo kana dira hatag kang Brad Ronnie o man direkta usab kang Reverend o kang Madam Gaga. Ang atong tema karon Brad Dever, Brad Rini, atong i-display sa screen. Ang tema mao kini ang pagdipinsa sa mga matuod nga alagad sa Espiritu Santo. Mao kini ang atong pili o atong na hanay nga uluhan sa atong tema karon mga kaigsunan. Then sa dapit sa pagtulunan sa PBCM, kami nga mga magwawali o mga ibanghilista o ministro din gidumalahan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, nagpaila nga nangalagad kami sa dapit na sa Espiritu Santo, din among gitudlo katumanan nga nagbaton og lawas og nagpakatawo mo ang among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. Og sa makadaghan na Brad Rini o Brad Dever atong gipaabot ang doktrina nato nga magisgot na sa pagpangalagad, nabahin kini sa tulo ka dagkong panahon. Din ang unang dagkong panahon sa pagpangalagad natuman kana didto sa amahan nga si Jehova, og ang ikaduhang dagkong panahon dito sa atong Ginoong Hesukristo, og ang ikatulong dagkong panahon sa pagpangalagad dinhi na sa dapit sa Espiritu Santo. Diin mao ni atong gibarugan nga sistema sa pagpangalagad nga niya nata nagwali na sa dapit sa Espiritu Santo atong magtutudlo mo ikatumanan. Sa mga nanglabay nga mga pagtuon nato Brad Dever, aduna kitay gihatagan og mga pagpasabot diha sa mga kanhi, atong ingnon kanhi nga mga igsuon sa pagtuo, subo man paminawon pero
mulugar nga mahimo mong kanhin nga mga membro sa PBCM tungod kay naglahi na manggod ang inyong mga prinsipyo baruganan nga dili nasubay sa kabubuton ni Master nga gipatuman sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Kining mga pamilya mabini, Brad Dever o Brad Rene. No? So, masakit man mo. So, mo nagingon nga pasensya tungod kay as long as dili mo mubalik sa pagpasilong sa prinsipyo ni Master ubos sa pagdumala ni Reverend, padayon gyud gyapon kining mga ministro nga mupasabot og muhatag og pagbadlong sa inyong mga gihimo. O aside niya na nga doon natay pag-atiman usab nga nasa sulod sa pagtulunan sa PBCM, aduna pod gihapon mga pag-atiman nato sa dili membro sa pagtulunan sa PBCM Brad Dever, Brad Rene nga muhimo sa paghilabot sa atong doktrina, labi na karon sa atong programa nga makita naman sa social media tungod kay ang atong teknolohiya karong panahon na high-tech naman. So doon na kita'y website sa social media, kining ato ang PBCM International Facebook page, no? Then sa atong mga programa din nga ma-post din doon ay uban nga musulod og maghimo og mga pagkomento nga wala na mahisibo sa hustong pamaagi, no? So kining atong buluhaton, Brad Rene og Brad Dever, din doon natay pag-atiman, doon na tayo giatiman nga naa sa tagagawas o doon na po tayo giatiman nga naa sa sulod. Bisan sa unang panahon atong adtuan ang kapanahonan sa atong Ginoong Hesukristo maupod ni ang nasinati sa mga katawhan nga nangalagad kang Kristo nga doon na sila pag-atiman nga naa sa gawas sa tupadili sakop sa ilang pagtuo o doon na po sila giatiman nga naa sa sulod sa pagtuo. Diyan sa terminong gigamit ni apostol nga si Pablo kanang naa sa gawas ilan ang gibugno. O katong sa sulod, doon na sila mga kabalaka o kahadlok kay kanang nasa sulod, muhimo manggod sa paglipat-lipat ato kanang tun-an karon. Ang prueba Brad Rene sa Biblia nga atong gigamit usab nga basyanan nini atong kapanahonan nga doon natay pag-atiman nga naas tagagawas nga dili sakop sa pagtulunan sa PBCM ug naapod sa sulod nga kining pamagiha daan pa sa unang panahon nga naapod na sinati sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nga doon na sila gibugno kani nga tagagawas Brad Rene. Aniya ang prueba, Brother Ronnie, nga sa panahon sa kang Kristo, yung mga tinuna, doon na yung mga nasinati nila nga pagigbugno sa gawas o kahadlok sa sulod. Aniya ang prueba, kining Biblia, doon na tatak sa 70 Adventist Church, sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 7, versikulo 5. Kay bisan sa mo ng paghidangan sa Macedonia, ang among mga lawas wala makakaplag og pahulay, hinunuwa, ginasagit, kinibisan asa kami liso, pakigbugno sa gawas o kahadlok sa sulod. Kung mao, mga kaigsunan sa gibasa ni Brad Rene, ang gihimo sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo sa ilang kapanahunan nga matud pa ni apostol nga si Pablo bisan kuno sa paghidangat nila sa Macedonia, ang ilang lawas daw wala makakaplag og pahulay, hinunuag gisakit kini bisan asa daw sila liso o magisgot tag liso, mawala man, matuo man, matalikod man nga pagliso o sa atubangan man, nana nila ginapahigayon ug matud pa sa pagpahayag sa Biblia aduna sila giingon aduna sila pagpakigbugno sa gawas ug kahadlok sa sulod. Timan-anta nga kining nas gawas nga ilang gibugno dili ni nasakop sa pagtulon-an nga dinasakop si apostol nga si Pablo. Ug doon na po daw gisgutan nga may kahadlok sila nga naa sa sulod. Brad Dever atong susihon unsa ba kining giingon ni Pablo nga may kahadlok siya sa sulod? Kinsa ba ang gitumong niini nga nibati siya kahadlok o sa pagpahayag pod niya dugang pagpahayag kung kinsa kana nga katumanan ni anang matud pa doon na siya kabalakag kahadlok nga nasa sulod kay muhimog paglipat-lipat nga kini gitawag pod nilag mga katalagman Brad Dever sumala sa Biblia. Kinsa kini ang gipasabot ni ini Brad Dever? Mao na silang mga kauban ragya po nila nga mga membro bradron pero nagahimo sa mga paglipat-lipat o giterminuhan gani kini ni Pablo og mga mini nga mga igsoon. Okay, asa naman ang prueba? Atong pagapribahan ra doon, mubasa tag kining Biblia nga may tatak SDA kun Seventh-day Adventist Church. Bible dinhi sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 3, na ikama nato sa 26, nagaingon ini. Versikulo 3, apan, nahadlok ako nga maingon nga si Eva hinglimbungan sa bitin, pinaagi sa lipat-lipat ni ini, matud ni Apostol Pablo. Ang inyong mga panghuna-huna, pagpahisalaagon, gikan sa maminatud-on ug putli, nga pagka mahinalaron kang Kristo. Dinhi naman sa bersikulo 26, nagaingon ini,
Sa masubsob nga panaw, nahimutang ako sa katalagman sa mga suba. Sa katalagman gumikan sa mga tulisan. Sa katalagman gumikan sa akong mga katagilungsod. Katalagman gumikan sa mga hintil. Katalagman sa syudad. Katalagman sa kaawa-awaan. Katalagman sa kadagatan. Katalagman gumikan sa mga igsuon nga mini. Mo sa mga kaigsuonan sa gipahayag di apostol nga si Pablo nga gibasa ni Bradiber kadtong kahadlok niya nga naa sa sulod gawas kaduna sila gibugno nga naa sa gawas may kahadlok siya sa sulod kay duna day muhimo sa lipat-lipat o duna poy muhimo sa paglimbong nga mao kining bitin. Kining bitin muhimo og limbong unya muhimo pug lipat-lipat unya naguol og nahadlok si Pablo kay ang iyang masig ka magtotoo basin unya nga mahisalaag ang ilang hustong paghunahuna diha sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Og kini gitawag ni Pablo og mga igsuon nga mini nga diin sa ilang panahon giterminuhan nga mao ni ang ilang katalagman sa ato ba ilaning mga sagubangon nga mga kalisod sa ilang kapanahonan sa pagpangalagad kang Kristo nga naa mismo sa sulod nga dunay muhimo sa paglimbong ug paglipat-lipat kung kinsa na mao nang bitin. Unya, ang kanang bitin ug ato nang susiyon sa Biblia Bradiber, sa Bibliang Katoliko nga adunay imprimatur, Julio Cardinal Rosales sa pinadayag kon gipadayag 12:9, mao na ang gisgutan nga yawa nga muhimo sa paglimbong. Ato lang lugar nga summarize sa paglakbit sa maong teksto nga ang gisgotan nga bitin mao kanang giingon gitambog ang dakong dragon ang karaang bitin nga ginganlag yawa o satanas nga mao'y maglilimbong sa tibuok kalibutan. Busa kining maghimo sa paglimbong og lipat-lipat buhat kini sa yawa o satanas nga giadresan og bitin sa Biblia. Unya ang mga nagahimo niana nga nalimbungan mo tong gitawag ni Pablo nga mga igsuong mini. Karon Brad Rene, kining mga igsuon nga mini nga gisgutan nga diin gisagubang nila ni Pablo ingon nga katalagman silang kapanahonan. Aduna bay pagpadaog nila niini Brad Rene? Napildi ba sila niini o naningkamot gid sila nga dili gyud makadaog kining mga sistema nga gibuhat sa ilang kapanahonan nga gitawag ni Pablo mga igsuong mini? Kining mga igsuong mini naningkamot gid sila dipinsa si Apostol Pablo ani sa unang sa ikaduhang hugna nga panahon Kristo brother Ronnie. Sa to pa wag gid sila magpadaog niini Brad Rene. Oo. Aniya ang pagabasahon ako mga Biblia ang tatak Seventh-day Adventist Church. Sa Galacia Kapitulo 2 versikulo 4 ngadto sa 5 ang nakasulat apan tungod sa mga igsuong mini nga gipasulod sa hilom og miyhot aron sa pagpanid sa atong kagawasan nga nato diha kang Kristo Hesus aron sa pagdaldal kanato ngadto sa kaulipnan. Sa 5 dayon kanila wala kami magpadaog bisan makadiot na lang aron ang kamatuoran sa maayong balita magapabilin alang kaninyo. Kung mao matinaw di Brad Rene sa gibasa mo nga kini ang mga igsuong mini nga matud panahimong katalagman nila ni Apostol Pablo silang kapanahonan wala di ay sila niini magpadaog. Kay matud pa ni Pablo sa gibasa mo Brad Rene kanila wala kami magpadaog bisan makadiyot na lang aron ang kamatuoran sa maayong balita magapabilin alang kaninyo. So, unsay buhaton aron dili madaog sa gisgutang mga mini nga igsuon nga diin mao na siya ang muhimo sa paglipat-lipat, paglimbong nga kanang matanga buhat kana sa yawa o satanas. Di siyempre naagi mga pag-argyo, naagi mga pagdepensa nga ilang pagabuhaton. Na og balikan ta ang giingon sa atong gibasa kaganinang unang tekstos Biblia nga dunay pakigbugno ang mga alagad sa Dios nga nangalagad sa unang panahon diha sa atong Ginoong Hesukristo usa na niini si apostol nga si Pablo nga matud pa niya pakigbugno sa gawas. Unsa nga matang naman Brother Diber ang pagpakigbugno? Kining bugno na ano man ni ang away or gubat. Wala lugar nga mga pahayag o termino nga paggagamiton ay bugno, ingon nga gubat o dunay away. Unsang matanga ang away o gubat o bugno nga ilang gibuhat kini bang pinasubay sa unod Brad Diber nga dunay mga hinagiban nga mga makanang inuntag gamiton para sa pagpakig-away Brad Diber? Dili kundi ang ilang mga pagpakiggubat o pagpakigbugno Brad Ron dili pinasubay sa
unod kundili pinaagi sa mga katarungan. Asa namang priba, Brad Iber? Atong pagabasahon diri bradon sa kining Biblia nga may tatak SDA kun Seventh-day Adventist Church Holy Bible dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 nya bersikulo 3 ngadto sa 5 nagaingon ini itong pagabasahon. Kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas, kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. Sa 4 naman, kay ang mga hinagiban sa among pakigubat dili man mga hinagiban sa unod, kundili tungod sa Dios, makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Sa 5, ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang tanang mapahitas-ong babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios. ug ginabihag namo ang tanang panghunahuna aron kini magmasinugtanon kang Kristo. Busa matinaw kayo mga kaigsuonan sa pagsusi nato kung ang pagpakigbugno ba sa mga alagad sa Dios, particular sa panahon nila ni Pablo nga nangalagad kang Kristo, bugno o gubat o away ba pinasubay sa unod? Ang tubag ni Pablo matod pa niya, wala kami magpakigubat pinasubay sa unod. Kay matod pa niya, ang hinagiban sa among pakigubat o bugno o away dili man hinagiban sa unod. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang tanang mapahitas ung babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios. Busa kining sistema diay sa pagbugno pangatarungan. Ug hain pa ang dugang prueba Brad Rini sa Biblia nga gawas nga ang ilang pagpakigbugno pinagi sa sistema nga dili unod nun nga mga hinagiban ang gigamit kundili pangatarungan ang ilang ginagamit o gilumpag nila ang mga pangatarungan nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios. Unsa pa ang dugang pahayag ni Pablo nga dili gyud nagamit sila hinagiban material sa ilang pagpakigubat o pagpakigbugno niadtong mga tao nga naa sa gawas nga giadri sa gawas o sa ato pa dili sakop sa ilang pagtuo. Aniya pang dugang pagpamatod ni Apostol Pablo nga adunay pakigbugno diya sa mayong bugno labot sa pagtuo diya ni Brother Ronnie. Aniya ang pagbabasahon akong Biblia adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11 ngadto sa 12 ang nakasulat. Apan ikaw utaw sa Dios pailayo dining tanan. Panigamuti ang pagkamatarong, pagkadiosnon, pagtuo, paghigugma, pagkamaynantuson, pagkaaghop. Sa 12, pakigbugno diya sa maayong bugno labot sa pagtuo. Padayon ni ang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto nini gitawag ikaw og nga imong gimuan sa maayong pagsugid sa atubangan sa daghang mga saksi. Dugang pagpahayag sa Biblia mga kaigsunan mahitungod sa gibuhat nila ni apostol nga si Pablo silang kapanahonan nga katong tagagawas nga ilang gibugno pero pagbugno nila o pagpakigubat nila pinagis mga pangatarungan lamang kay dili man daw ang hinagiban nga ilang gigamit nga katong mga unudnon kundili dunay gipahayag si apostol nga si Pablo dugang sa gibasa ni Brad Rini nga pagkatao ta sa Dios matud pa apan ikaw o tao sa Dios kinahanglan nga may pagpahilayo nining tanan lugar nga mga sistema. Ipagpaningkamot ang pagkamatarong, pagkadiosnon, pagtuo, paghigugma, pagkamaynantuson ug pagkaaghop. Usa na ang mga panambagan nga gihatag ni Pablo ug matud pa niya pakigbugno diya sa maayong bugno labot sa pagtuo. Sa ato pa katong gibugno, bugnoon to sa pangatarungan, labot sa pagtuo. Aron ba nga makasabot siya sa tinuod yun nga sistema. Mausab sa atong kapanahonan Brad Deber, Brad Rini, nga atong nasinati usab kini kay gawas nga sa mga nanglambay natong programa diin wala pa nato lugar tagad pagtagad ang nasa sulod. Dili man lugar ikalimod nga atong kulo kabildo o kalantogi o ka argyo dinis kahanginan mao man ang ebanghilista sa SDA nga si Mitchell Bindilio. Pero ato lugar nga aside kana kay giatiman nato ang nasa sulod. Pero tungod kay ang programa nato na naman sa social media kay do naman tay kagulingon nga website Brad Dever. Then ang atong website Brad Dever ang Kining pangalan PBCM International official Facebook page, Bradron. O diya sa ato ang PBCM International official Facebook page, makita man din natong programa dunay open ang bisibisan kinsa kay public man na makita gyapon sa uban ug mohatag sila komento. Karon dunay
dili sakop sa atong pagtuo atong inong lugar kay wa man pud ni gyud naghatag sa tinuod nga pangalan. Di pud ta mingon og dili niya ni tinuod nga pangalan pero ato ning ipakita Brother Deber niya atong basahon kun unsa iyang gihatag nga komento nga dinhi iyang tirada dinhi sa ato ang pagtulunan sa PBCM. Particular sa atong magtutudlo, Brother. Niya atong pagabasahon bradon. Mao kini ang comment ni Dato Aguila Himag. Atong i-mention kay na man na gyud nakapatik man na dinha sa ato ang Facebook page. Mao kini iyang comment. Kining Dato Aguila Himag atong pagabasahon bradon. Nag-iingon ini una niya nga comment mao kini. Gubot kaayo ning sakop sa mga bulaang propeta kanang moingon tag bulaang propeta bradron parehas ra man kana sa false prophet o mga mini nga propeta o mao kana niya na siya ikaduhang comment bradron mao kini matud pa niya dinhi way tumas nga Dios sa Biblia ang nabal-an nako man tumas ketchup ra lami isaw-saw sa adobo. Atong nabasa no murata og usa ba orang di pud tayo malipay ani pero siguro mo naabot siya una kay di man siya magtutuo sa PBCM. Daghan pa kayo direg mga smiley bro doon bahak-hak ba? Kining mga emoji o sa bitawag ani. Sakto. Onya Dato Aguila Himag kun mao man ni ang imong tinuod nga pangalan amo ning tagaagpagtagad kay atake man gud ni Diaz among magtutudlo. So siguro brother nagsunod din siya sa atong programa kay ni-comment man siya nga gubot kayo ning sakop sa mga bulaang propeta. So wala ko gi-mention nga PBCM na pero sa ubos man gud na mention man gud ang ngalan sa atong magtutudlo nga Tomas. Kanya matod ba niya way Tomas nga Dios Biblia ang nabal-an ko man Tomas kitsa pra lami isaw-saw sa adobo. Inihigala imo man ni nga gibuhian din ni sa social media di po na mo ni palampason po tagaan na mo ni explanation pero subo lang kay gidirekta nimo sa ingon ni wala ka magsusi ba nangutana ra ta kag tarong amo ni matubag kay matud mo ang among magtutudlo bisag wa nimo gi-mention klaro nga gipasabot ang among magtutudlo bula ang propeta amo ning gi-explain nimo nga among magtutudlo among gipailang katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatawag magisgot lag Espiritu Santo Dios na ug magisgot nag Dios, why Dios nga mini nga tawag og bini nga propeta o bala ang propeta. Muna angay mahibaluan sa matag usa labi na kanimo Dato Aguila. Dayon matud nimo ang imong nahibaluan nga Tomas, mura ang Tomas Kitsap nga lami isaw-saw sa adobo. Pabuyag man ka social media bene. Nakaron usa man ni kapag panamastamas sa tinuod lang kapag istorya Brad Rini Brad Diber. Di ba? So kay panamastamas man prinsipyo sa mga nangalagad og Dios di gini tugutan. Naba sa Biblia Brad Rini nga sa panahon nila ni apostol nga si Pablo nangalagad sila nga kun dunay manamastamas ilang gipakamayo di gid nila tugutan Brad Rini. Kana si Apostol Pablo tinunan man ni Ginoong Kristo dili gid sila tugot nga adunay panamastamasan ang ilang gipakamayo nila. Muna nga atong prubahan kining atong pagabasahon sa Biblia kining adunay tatak si Seventh-day Adventist Church sa Roma Kapitulo 14, versikulo 16 nagaingon, busa ayaw ninyo tuguti nga panamastamasan, pagsulti ang gipakamayo ninyo. Klaro kayo, matud pa ni Pablo nga din amo usab nga gi-apply sa among kapanahonan dinhi sa dapit sa Espiritu Santo nga nangalagad mi sa Dios Espiritu Santo dili daw tugutan nila nga panamastamasan ang pagsulti ang gipakamayo ninyo. Sa among dapit maayo ang among pagila sa sistema sa doktrina unang-una doktrina sa PBCM sa among magtutudlo so di ginamo ni tugutan nga dunay mohimo sa pagpanamastamas tagaan mo explanation og tubag ang ini mo mahibaluan Dato Aguila Himag ang among magtutudlo wala mi direkta nga niingon nga angalan sa among magtutudlo nga katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao mabasa sa Biblia busa ayaw pagpataka sa imong mga comments nga wala na magkadimao. Gawas kog nakadungog ka sa pagwalis mga ministro nga naman diha sa Biblia ang ngalan sa among magtutudlo. Maong Dios nga Espiritu Santo. Kana, pero wala nga naman tungod kay nagbase kami og tagna sa Biblia. Para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Kini mo imuhang tagaan og pagtagad kung nagsunod ka sa programa nga ang mga ministro sa pagtulunan sa BBC. Unang-una si Master nagtudlo diri kanamo dito kang Reverend nga mo'y leader o labaw sa tanang mga ministro o magwali
nga sa among pagpaila sa among magtutudlo isip katumanan sa Espiritu Santo may gibasihan kaming tagna sa Biblia. Brother, anita mo tikang na sa akong giingon nga may gibasihan kitang tagna sa Biblia para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Hain kini brother. Ato pagkabasahon Bradon, hinaot ko nga Brad dato agila himag nga namati ka karon mao kini among mga explanation nagabasi mi og tagna. Og timananta nga kung tagna gani dili gina mabasa nimo litra por litra ngalan diha. Kay di man abilidad sa Biblia brother nga kung magtagna ibutang ang pangalan. Atong pagkabasahon Bradon dinhi sa King James Version nga English atong pagkabasahon diri sa Ecclesiastes 4:15. Mao kini atong mabasa nagaingon ini. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Nga kung sa Bisaya, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa ikaduhang bata, nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Dato agila himag matud pa ni Brother hinaot nga nagsunod ka sa programa para imong masabtan ning among mga explanation nga matud mo nagubot tungod kay nagsunod sa bulaang propeta. Ibasa ni Brother ang tagna sa Ecclesiastes 4:15 sa English nagisgot na og second child that shall stand up in his stead. Ikaduhang bata nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Timananta child ikaduhang bata o second child. Og magisgot tag sikan mga higalag mga kaigsunan dili ta maka direktag kwintag sikan og di ta mag-una og first, di ba Brother Rini? Isod po og magdisot tag sikan o ikaduha kung walay mag-una. Unya timananta nga kining second child ining abot ani do na siya pagpuli mutindog og mupuli kini siya. Do nay pulihan niya. Unya dili nato sa akong gikaingon dili ta makakwinta og second og walay first. Sa Biblia brother Rini atong susihon ang mulugar nga first child diin naagyapon ang tagna pero dili gyapon nato mabasa ang katumanan niini tungod kay dili man lagi abilidad sa Biblia nga sa matagtag na ibutang ang pangalan. Hain kini Brad Rini nga mabasa nato nagisgot og child nga kanang maong child bulugar kana siya nga mao ang first child. Aniya ang tagna sa atong Ginoong Jesucristo nga siya mo ni unang bata nga nagpakatao. Akong pagbasahon kining Biblia, King James Version Holy Bible, dinhi sa Isaiah chapter 9 verse 6 nagaingon, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Nga sa atong pinulungan si Buano, kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong siyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon nga kay bulungan, magtatambag ang makagahom nga Dios, ang amahan nga walay katapusan, ang prinsipe sa pagigdait. Sa gibasa mong Brad Rini, tagna kini nga ang katumanan atong Ginoong Jesucristo. Pero timananta nga walay pangalan dinhi nga Jesucristo. Pero ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM dili may musupak niini nga kang Kristo kini nga tagna ug siya katumanan niini. So pagdugang natug pahayag Brad Diver kay ningon man ta nga dunay si cancel nya di man ta makakwintag sikan og walay first nga gibasa nato ang tagna sa atong Ginoong Jesucristo nga gingon for unto us a child is born. So ato pa si Kristo katumanan ini. Piho ba sa Biblia dugang nga kining atong Ginoong Jesucristo usab nga duna poy gipahayag sa Biblia nga siya gitawag og kining pulong o word unya gi ingon dayon nga siya mao ang nag-una brother. Natoy pagkabasahon nga Biblia bradron kining the message. Atong pagkabasahon dinhi sa John chapter 1 verse 1 anya ikama nato sa 14 mao kini atong mabasa. Dinhi naman sa verse 1 nagaingon dinhi, the word was first o ang pulong mao ang una. Then, the Word present to God, God present to the Word. The Word was God. Dayon sa 14 nga bersikulo, mao kini atong babasa, the Word became flesh
and blood. Bisag diha lang ta. Bradon, kutob, klaro kayo nga ang kinidaing pulong nagpakatao, nahimong flesh and blood. Okay. So, ang katumanan niini, mga kaigsunan, mo gyapon ang atong Ginoong Kristo, pero niining maong version sa Biblia, di pud nato mabasa nga si Kristo na. Pero kung adtuan nato brad Rini sa ubang hubad sa Biblia, kini bang giingon nga word was first, giansiran ba kining word nga mao ning atong Ginoong Kristo brad Rini? Giansiran nga na Brother Ronoy nga kanang first mo gina ang atong Ginoong Kristo niya gi-footnote na dito sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. O kining giingon nga word was first, mo gina ang atong Ginoong Kristo. Ang sa nga prueba brad Rini? Akong pagbabasahon nga Biblia, Amplified Bible, niya sa John chapter 1 verse 1. Nagaingon, in the beginning, before all time, was the Word, open and close parenthesis dayon, Christ. And the Word was with God. And the Word was God Himself. Nya adunay open and close bracket dayon, Isaiah chapter 9 verse 6. Kung mao, mga kaigsunan, magtin-aw kayo nga kining word nga gingog was first mo ning atong Ginoong Kristo sa gibasa ni Brad Rini sa Amplified Bible, John chapter 1 verse 1, in the beginning before all time was the word, open and close parenthesis, Christ. Unya nada yon sa ubos ni gibutang ang Isaias 9:6. Buti pasabot nga kining word nga gingog first, mao ni siya ang child dito sa Isaias chapter 9 verse 6. Sa ato pa kining word mao man ning child, word was first o child was first kinsa man ang atong Ginoong Hesukristo. Di ba? Matinaw kayo mga kaigsunan. Sumulugar mga kaigsunan nga ang first child mao ang atong Ginoong Hesukristo. Gitagna po siya sa Biblia sa Isaias 9:6 pero way pangalan dito pero makadaghan na namo na pamatudan nga si Kristo gina ang katumanan og bisan pang ubang pagtulunan way supak nga ang Isaias 9:6 og ang John chapter 1 verse 1 kama 14 sa The Message og sa Amplified giansira na sa Amplified nga si Ginoong Hesukristo na. Siya ang first child. Unya, ang tagna sa Ecclesiastes 4:15, second child, that shall stand up in his stead, mutindog og mupuli. Second child, ikaduhang bata. Pag child, Brad Rene, Brad Deber, anak mong ginagbabay. Basta tinuod. gamitong termino nga child. Bata. So, nana ato nang nasusi ang first child ang atong Ginoong Hesukristo. Na second child nga mupuli. Giyon sa pagpiho, Brad Deber, nga kanang second child nga mupuli mao ginang Espiritu Santo. Mismo ba si Kristo nga mulugar nga first child mo'y nagpahayag nga dunay kapuli kaniya? O kung doon na may kapuli niya, Brad Deber, kinsa man kining kapuli niya? Walay lain ang kapuli nga gisulti ni Ginoong Hesus, mismo siya ang namulong, mao ang Espiritu Santo. Itong pagabasahon sa Biblia ang pulong sa Dios. Dinhi sa Juan 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 nagaingon ini. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Dayon sa 26, apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Sagdiya lang, no? Bisag lang tabra doon. Klaro kaayo, mga higalag, mga kaigsunan, sa pahayag sa atong Ginoong Hesukristo, nga may kapuli siya, nga ang kapuli niya, mao ang Espiritu Santo. Busa takdo, sa among paggamit sa tagna, nga gitudlo ni Master diri kanamo, Ecclesiastes 4:15, nga dunay ikaduhang bata, o second child, nga inigabot niya, mutindog og mupuli. Walay lain nga kapuli, sa first child nga mga atong Ginoong Hesukristo sa nabasa sa Biblia, ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Kumusta man ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM ang gidumalahan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, wala ba makapatukma sa doktrina namo nganong nagtudlo mig katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao? Kung sa imong pagtuo na sayop mi, supaka ang gigamit na mong tagna Ecclesiastes 4:15 kundili na siya mao ang katumanan sa Espiritu Santo. Ayaw lang pagyama-yama o istorya. Tinuod. Kaya kanang mo pagpanamastamas man na. Nakaroon Brad Deber ingon siya, gubot. Nangagubot daw ta tungod kay nagsunod tas bula ang propeta, umini nga propeta. Karon ang atong magtutudlo atong pamatud-an katumanan sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo Dios na. Busa why Dios nga tawgo natog mini nga propeta. Ha? Kundili ang Espiritu Santo sa Biblia usa ka legit
nga propita tungod kay siya ang Espiritu Santo magasulti man sa mga butang, magatugan sa mga butang nga umalabot. Hayong prueba, Brother Rene. Aniya ang prueba, Brother Ron. Dini sa akong pagbabasahon nga Biblia, ang pulong sa Dios, dini sa Juan kapitulo 16 versikulo 13 niya ang nakasulat. Apan kun mabot na ang Espiritu Santo nga mo ang magtutudlo sa kamaturan, tudloan niya kamo sa tanan nga kamaturan, ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya, kun dili isulti lamang niya ang iyang nadungog, isulti usab niya kaninyo kun unsa ang manghitabo sa umaabot. Kaya mo na, ang Espiritu Santo mo'y musulti kung unsa ang mga manghitabo sa umalabot. Kung masahon na sa ubang hubad nga Biblia, Brad Deber, nga English, unsa na ka nang giingon nga isulti usab niya sa Espiritu Santo kung unsa ang manghitabo sa umaabot. Mauna ka na ang mga panghitabo sa umalabot o happen in the future, bradron. So kung future sa to pa umalabot, tagna. Tagna. Kaya wala pa man na matuman, gisulti na daan niya unsay mahitabo sa mga umalabot. Umalabot. Unsa nga version sa Biblia, Brad Deber, ang imong ikaprueba niya na. Oh, ni ate pagabasahon bradron kining Amplified Bible. Maura gyapon nga kapitulo bersikulo sa gibasa ni Brad Rene, John chapter 16 verse 13. Na diri atong pagkabasahon nagaingon niini, but when he the Spirit of truth, mao naman kining Espiritu Santo sa gibasa ni Brother ni ganiha sa ang pulong sa Dios na dinhi, but when he the Spirit of truth, the truth giving Spirit comes, he will guide you into all the truth, the whole full truth, for he will not speak his own message on his own authority, but he will tell whatever he hears from the Father. He will give the message that has been given to him. And he, katong Espiritu Santo, and he will announce and declare to you the things that are to come. Dayon, that will happen in the future. So manalag na agyud ang Espiritu Santo, bradon. Karon dato agilahimag. Kung ma-prove nimo nga ngamong magtutudlo dili mo'y katumanan sa Espiritu Santo, pwede nimong tawagog bula ang propeta. Muna nagkagubot mi. Pero kung di nimo na ma-prove, hinahinay do sa imong mga pamahayag kay social media kini. I-challenge ka na mo. Nining among gi-present diya kanimo mahitungod sa among magtutudlo nga nagbase migtag na para sa pagpakatao sa Espiritu Santo si Master mo'y katumanan. Okay, si Master katumanan sa Espiritu Santo, dili siya bula ang propeta dire kanamo nga mga matuod nga nag-ila kaniya. Pero kaninyo dili, pero dapat maghinahinay ka sa imong istorya kay panamas-tamas mo na. Kaya tanawa, kini karong mga bahina, testingi ko nung nag-counter. Mao. So pa kani. Lagi. Nakaroon, Brad Deber, sa maong Facebook nga gibasa mo kaganina, doon na di ay ato ang igsuon sa pagtuong sa akong pagtuo usan ni siya sa admin ining ato ang Facebook page. Doon na sa gi-comment Brad Deber gitubag ni ining dato agilahimag. Balihog kuno sa pagbasa Brad Deber. Okay, atong pagabasahon bradon. Dato agilahimag. Kung gusto kang masayod sa doktrina sa PBCM, pagpakisusi og tarong, ayaw pataka og yawit. Kaya nimo i-prove nga bula ang propeta ang among magtutudlo. Kung tarong kag utok og profesional nga klase sa pagkatao, ayaw pag-conclude diretso samtang wala pa nimo hingsusihi ang kinatibuk ang doktrina sa PBCM. Kay basin kanang imo pagkadato mahimong pinakakabos o kanang imong pagkaagila mahimong kulasisi. Ayaw pagbinulok diri sa social media. Na, tuan na. Mao gyud. Natagaan din ni siya tubag Brad Deber sa ato ang usa sa admin ining ato ang PBCM International Facebook page. O nawa, ang imong pagkadato kuno basig mahimong pinakakabos kuno man. Wa magud ni magkadimaw ning imong gibuhian nga comments dinhi sa among website. Diretso ra man og Dito man kag sulod sa among website nya bugal-bugal man ang imong gibuhat. Tamas Oh na basin kuno ang imong pagkaagila mahimong kulasisi. gamay nga langgam. Oh. Kulasisi. O nagingon din ayaw pag binulok diri social media. Basig makaingon sila Brad Rene, Brad Deber nga grabe pod ning mga membro sa pagtulunan sa BBC mo gamit magtermino nga bulok. Ang nga raman pod ning ibato diha kanimo kay wa man gud ka magkadimao sa imong gibuhat. Wa man gud nimo masabti gud ning imong gibuhat nga hag-as lang ka ditsog conclude nga way pagsusi sa doktrina anta nagsusi ka. Aron masabtan nimo pero wa man gud ka magsusi wa ka kasabot.
Na nakabayulit ba ta sa Biblia, Brad Rene, kung gamito ng termino nga bulok or binulok? Wala Baka na siya, asa ba nag-i-address kung magamit sa terminong bugo or bulok, Brad Rene? Aniya, wala kita nakasupak sa Biblia kung magisugutag mga bugo tungod kay si ganung si Kristo ni gamit niya ng termino. Asang prueba? Kining akong pagbabasa ng Biblia, mayong balita Biblia nga adunay imprimatur ni Julio Cardinal Rosales sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 17 ang nakasulat niya. Naibalo si Jesus kung unsay ilang gipanagsultihan. Busa gipa ngutana niya sila. Nganong naghisgot man kamo may tungod sa inyong wala pagpakadalagpan? Wala bagyapon kamo makasabot? Bugo na bagayod kamo kayo. Okay. Okay, ang atong Ginoong Hesukristo day, Brad Rene, nigamit sa terminong bugo or bulok. Mamara ba na? Binulok or bugo. Kinsa giadlisag bugo sa atong Ginoong Hesukristo? Kadtong wala man nagpakasabot. Sa atong pa kung di kakasabot, bisan og na explikaran ka na, gibadlong ka na, padayon lang gyapon ka, bugo ang termino ana. Busa kining atong kauban di ay Brad Dever nga usa sa admin, ani gamit ani, wa po din ni masayop ni kay. Og bright ka, og intelihente ka, professional ka, di ka mo gamit na oy. Nga sistema. Nga imong panamas-tamasan nga why Dios nga tumas Biblia. Anahin oy man tumas nga kitsa. Nga lami isaw-saw sa adobo. Usa ba in taon kung sakto kag pangunahuna. Na kami nga mga ministro sa pagtulunan sa BBCM kay panamas-tamas man ang imong gihimo, di gina mo na palabyon tubagon na namo. Unang among paghanay tubag, among gibasi, wala may direkta nga ang among magtutudlo mabasa sa Biblia ang katumanan. Nagproseso kami. Dunay mga tagna sa Biblia nga gigamit namo. Sama sa atong Ginoong Jesucristo nga dili pod hagpas kanitungas kalibutan nga wa giagig tagna sa mga propeta. Munay angay nimong mahibaluan. Lakaron balikan ta ang teksto kaganina nga nakasulat sa Bibliang Seventh-day Adventist Church sa ikaduhang Korinto 7:5. Akong basahon gingon. Kay bisan sa amon ng paghidangat sa Macedonia nga among mga lawas wala makakaplag og pahulay. Hinuno gisakit kini bisan asa kami liso. Pakigbugno sa gawas o kahadlok sa sulod. Ang pakigbugno sa gawas sama sa gibuhat ni Pablo nga mo pud among gibuhat diha nimo nga amo kang gihatagan sa hustong explanation ingon nga bugno sa pangatarungan para mahitungod sa pagto para makasabot ka, anahan ay na namo diya sa imong pagbugal-bugal sa among magtutudlo. O matud pa ni Pablo, kahadlok sa sulod, nga itong nang nasursi, kinsa itong nasa sulod, nga gikahadlokan ni Pablo, katong muhimo sa paglipat-lipat, maglimbong, mautong bitin, nga mahadlok siyang malimbungan, ang iyang masig ka magtutuo, niya itong naghimog lipat-lipat nga bitin, ang bitin mautong yawa nga mao si Satanas. Sa dapit usab sa pagtulunan sa PBCM. Kami nga mga alagad, mudipensa usab sa among masig ka magtotoo nining ana sa sistema nga bulag na sa prinsipyo ni Master nga matawag na sila nga mga mini nga mga membro o mini nga igsoon sa pagtulunan sa PBCM sama sa mga pamilya mabini. Amo ni gyapon nga i-mention ang inyong mga pangalan nga matud pa ni Aldrin Mabini sa iyang record nga audio. Iyan ang gipanamas-tamasan pagsulti ang lawas sa atong magtutudlo. Hain kini Brad Diber atong ipabati. Atong ipabati, Brad Ron, ang pagngalan ni Aldrin Mabini, usapod ni sa nakapanamas-tamas sa atong magtutudlo. Brad Ron, ginganlan niya kabhang na daw ang ato ang gisunod niya, atong patalinghugan ang pahayag ni Aldrin Mabini. Mauday yung gamay, kay karong mga panahon na, nakatatak naman na ang inyong nauna ng material, nga nagsunod mo sa maong kabhang. Nga nung rimang ka maka-explicar, kay walay sulod, kabhang ang gisunod-sunod ninyo. Nga nung rimang ka maka-explicar, kay walay sulod, kabhang ang gisunod-sunod ninyo. Kanang kabhang nga inyo karong pamatuo din ang di naman natasulti ninyo, wala man ninyo dawata ang espiritu, pinagis pagkunsad aron siya musulti diha sa imo. Okay, atong nadungog. Mauday, Ato man nang gipabalik og pabati aron nga masayran sa mga kaigsunan nga kini si Aldrin nagahimo na sa pagpanamastama sa lawas atong magtutudlo. Tiyaw mo nga ato kunong gisunod-sunod ug atong gipamatud-an Brad Dever, Brad Rene, ang kabhang na. Nga mo nang atong magtutudlo na dili man na mo gibili ni Master diri sa iyang mga katawhan nga tinuod nga nagsunod kang Master. Kay gani ang gibili ni Master diri sa iyang
mga katawhan nga paampingan ang iyang lawas kay mobalik man gud si Master Sigon sa iyang saad. O kana. Ang uban nga di mo tuo ila man na, pero kita nga nagtuo nga si Master Dios, way imposible sa Dios. Kaya nagsaad si Master nga Dios matuman gina. Unsa bay gi-ebanghelyo ni Master Brad Rene nga sukuhay na niining gisulti ni Alden kaya iya pagpanamastamas na kay kabahang na kuno nang atong gisunod-sunod di na kuno na musulti wa kuno ta mudawat sa pakunsad-kunsad sa espiritu. Unsa bay gi-ebanghelyo ni Master Brad Rene? Anya ang mga mensahe sa Ebanghelyo ni Master Brother Rene niya. Matod pa sa Ebanghelyo ni Master, ayo baya ninyo pasagdi ang akong lawas. Bantay baya ninyo, ang pingi baya ninyo. O di ba? Oh. Nya Mao ni- gipakabhang naman ho nila. Mao ni tugon ni Master Dren. Daghan ang nakabati niini majority sa mga membro sa PBCM sadyang ipasulod nga mag-ebanghelyo si Master kay nagpropesya si Master nga siya mulakaw niya yang ibilin ang iyang lawas. Unya kanang lawas ag ipanumpaan gani nga dili mobalik sa pagkaabog, pampingan og pabantayan kay mao ra nang lawas nga balikan ni Master. Unsa ingon ni Master, ayaw baya ninyo pasagdi ang akong lawas, bantaye biya ninyo, ampinge biya ninyo. Nakanang pag-ingon nga kabahang naman ang inyong gisunod-sunod, di na musulti, inyong gipamatudan. Matang ba na sa pag-amping? Na Wala dili na. gyud. Panamas-tamas na po. So, kung kita, Brad Rin, ni Brad Deber, wa malipay sa gibuhian ni Aldrin Mabini, samot na ang mga kaigsuunan sa PBCM nga nakahibalo nga ingon na nini ang pagpanamas-namas, wa gid ni malipay. Wa na ginahimuot nila. O kung violente pa ning atong mga uban nga mga kaigsuunan, siguro og makita ni si Aldrin Mabini, way siguro piktang pangdila nimo, imbaba nimo. Mao gyud. Pero galing kay nagsunod ang mga katawan nga PBCM sa pagdumala ni Riveren nga dili mohimo og mga violente nga mga pamagi pero di po nato lagi matag-an kay lain man pug hunahuna ang matag-usan nato basin ninyo og makit-an mo ba mo ning among giampingan sa tugon ni Master na nganlan na nimo kabang nakinsa pa gyud ang niingon ana nga dili na mapuslanon ng lawas ni Master kay matud pa pag iyong kabang mo naman ipulos para nila kaya ang iya pong amahan ni ini Brad ni kini si Dio Mabini. Mo po yung nagulo-ulo. Ako po yung nagulo-ulo kay wa naman kuno si Master tuwa naman kuno si Jordan ato kuno paminawon Brad Deber. Okay. Ako kay gipakuha man ko niya kay unsay tuyo nga iya kong gipakuha kay tungod anaa kuno ko'y kasayuran muna ang sitwasyon nila muna nga gibuhat nako ni karon aron masabtan sa mga tao nga nagtuo kang Master kay si Master wa man din niya na ang iyang lawas pero dili tubag og imong pangutanon kay si Master karon suma sa akong gikasulti tuwa siya sa Jordan unya sa Jordan hantod nga nag-ipon sila si Kristo. Oh, tanawa ang pahayag sa inyong amahan nga si Master wa naman diha lawas naman kuno nabili niya di man kuno na musulti kay tuwa naman kuno sa Jordan nag-ipon silang Kristo. Brad Deber, Brad Rene. Na atong susiyon sa Biblia tinuod ba gyud nga si Kristo sa dinipas kalibutan nakaadto gyud sa Jordan Brad Deber? Oo. Atong pagabasahon Bradon, kining sa Biblia nga may tatak is SDA kung Seventh-day Adventist Church dinhi sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 13 nagaingon ini. Og niadtong panahon na si Jesus gikan sa Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. At tinuod man po diha gyud nga si Kristo niadto sa Jordan. Niadtong nagpabautismo siya kang Juan. Pero hangtod ba nining panahon na karon sa pagsulti ni Leo Mabini ang atong Ginoong Jesucristo ba Brad Rini tuwa sa Jordan? Japon unya niadto kuno ang atong magtutudlo kay niipon dito tinuod ka Brad Rini kung ibase sa Biblia. Wala na si Kristo sa Jordan karon panahon na kun dili tuwa na milingkod na sa to sa halanglon sa kahitasan. O sa dihang nabanhaw siya kay gilansang man ang atong Ginoong Jesucristo ug namatay dito sa cross pinaagi sa paglukat sa sala sa mga tao pero sa dihang nabanhaw na siya wa magpabilin sa Jordan kun dili matud mo tuwa sa halangdon sa kahitasan. Puriba Brad Rini. Niya sa ang Biblia adunay tatak sa Seventh-day Adventist Church sa Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 3. Again. Kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma nga hulad sa iyang kinaiya mao ang nagasapnay sa kalibutan pinagi sa gamhanan nga gipamulong niya. Sa nahimo na niya ang pagpanglinis sa mga sala sa katawhan, siya milingkod sa to sa halangdon sa kahitasan. Milingkod na ang atong Ginoong Jesucristo sa halangdon sa tuo sa kahitasan. Hain kining kahitasan na Brad Deber nga gipasabot nga diin didto nang naglingkod ang atong Ginoong Jesucristo. Jordan ba? Sa langit Bradron wala sa Jordan atong pagapruibahan mo gamit ang Biblia kining ang pulong sa Dios nagaingon na dinhi sa Kolosas 3 bersikulo 1.
Busa tungod kay kamo nabanhaw man uban ni Kristo, tinguhaan ninyo ang mga butang nga atua sa langit, ang dapit diin nagalingkod si Kristo sa tuo sa Dios. Na tuwa na, di, nagyama-yama na og pamahayag nga si Kristo tuwas Jordan, iapas ang magtutudlo, master kay niipon dito. Sa Biblia, tuwa naman ang atong Ginoong Hesukristo naglingkod sa tuo sa Dios dito sa langit. Tanawan ng mga pagpanamas-tamas ninyo, di, tuwa na magkadimao, nagkakabulyaso na, wa na musibo sa prinsipyo ni master. Nalain pa nga atong ipakita, Brother Deber, nga na display din na sa atong Facebook ang comment sa mga pamilya mabini. Niya, atong pagabasahon bradon, mao kini ang comment ni Danny Mabini sa ato ang PBCM International Official Page. Mao kini atong pagabasahon, nagaingon ini, unsay pulo sa atong pagwali sa katumanan ni Master sa pagka-Espiritu Santo, ug wala man di ay kapuslanan ang pagpanultig mga dila ug pagpropesiya. Unsaon nimo pagpamatuod sa pagka-Dios ni Master? O sani nga inyong gibuhian sa social media nga wala na day pulos ang pagwali nga gibuhat namo ubos sa pagdumala ni Reverend kung di magsultig nagkalalaing pinulungan og magpropesya. Nga naman tungod sa sistema sa inyong amahan nga si Leo nga mo'y naghimo og paglitok-litok og laing pinulungan. Na atong paminawon daw Brad Deber, kung kini bang paglitok og laing pinulungan sa inyong amahan mao ba ni mapuslanon ining panahon na karon og mao ni atong gamiton bas pagwali para masabtan di ka magkasamot og kagubot ang sistema kung mo ni atong patalinghugan. Paminawon na ito, Brother Deber. Okay. Muna mga kaigsunan ko sa laan painte, luos vision na ang marali arasi in mind that is frustrating mo. I want the armor. I want to listen this vision avoid and no and mind. He will raise your face to the pano and mind that is muna mga kaigsunan. Karon pangutana, Dan, kining unsang matanga man ni sa pinulungan gibuhian sa imong amahan? Sagol-sagol. Kini ba'y mapuslanon sumala sa imong pagtuo? Kay matod nimo wa na may pulos ning among gibuhat nga pagwali og dito maglitok og laing pinulungan. Karon naglitok man og laing pinulungan imong amahan. Kana ba'y mapuslanon? Pangutana, unsang matanga na sa pinulungan? Kinsang nasod ang tagiyana? Mao. Na karon og mingon mo nga amo ra ba nang inon nga sa panahon ni Kristo ng paglitok og nagkalanglaing pinulungan pero katong pinulungan nga masabtan nga dunay tag-iya nga mga nasod mo nang among gi-question unsang nasura ang tag-iya ni bidaw kana taga ninyo nagpagtagad mga higalag mga kaigsoonan daghan paunta nga among isaysay diha kadinyo piragi sa mga dugang pa nga pag-atiman nga gawas nga giatiman namo ang sulod. Doon na po yung mong giatiman nga gibugno ang tagagawas, mga gihimo nila nga mga pagyamay ama din sa pagtulunan sa PBCM. So nga mo, taman lang may sa pag-explicar sumala sa nakasulat sa Biblia, di na mong gihatagag hustong pangatarungan nga makapahatag og katinawan sa matag-usa nga nagsunod sa among programa. Niabot naman ang oras, tangalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Ihunya Sr., ingon man sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, manamilit na kami kaninyo, kini ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kauban nga mga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. Kiniusab si Brother Rene Telebrico nga mo lang daghan salamat sa iyong pagtag-aw ug pagpaminaw ug maayong Domingo kanatong tanan.